gwapo ni Charwin. Kaswerte na ako nga ako ang iyang naangayan. Ing ani di ining mahigugma. Si Charwin, nag-chat na ako. Hello babe. Kumusta? I love you so much. Replyan na ako. I love you too, babe. Take care. Ing ani gid ning manguyab no. Maka-smile mo tani ni. Ing ani gid ning mahigugma. Nindot man day ang feeling no kung naiuyab. Ay. Hoy. Si Papa. Arian. Pa. Nausa ka magod. Mura ka gisudlag espiritu di ha. Ngano ga sige ka istoryang ikaw rang usa. Sige smile ha. Pa, wala nagbasa ra ko ning chat sa akong mga classmates ba. Ay di bata. Tinuod gyud ang ingon. Gawa ka buang gid cellphone. May pagwa na lang kapalit eh. Papa, gamit pagbaya ni ay ikaw pa, Basta ha, masiglain na ha. Masiglain na. Nag-uyab-uyab ka na siguro. Dili pa, wala, Good girl ni imong anak, pa. Charwin, nahadlok ba ko nganong ni ako gidani mo din Dili ko din mahadlok ko. Arian, ay katiga, marig-uyab ta, di ba? Basta di ay uyab, mao di ay ni din dili ko. Diri lagod ta. Sige lang, mamahulay lang ta. Sige na, nahigugma ka magkaanak ko. Mahadlok lagi ko. Nakasayit ko kung sa imong tuyo na ako. Nganong gidaha ko ni mo din pero dili ko gusto. Sige lang, ako'y nabahala ni mo. Ayaw ka hadlok. Boy, akong kamot. Ay, Charwin, please, boy, akong kamot. Unsa man, tinuod kang nahigugman ako? Charwin, mahadlok lagi ko, dili ko. Ayaw na lagig palagi. Sige na. Charwin. Sige na, kahubot kay di mo. Sige na. Charwin, nahadlok ko sa atang gibuhat. Bata pa kaayo ko. Mahadlok ko kasi mahitabo na ko. Okay, mong gigubang akong pagkababae. Arian, ay kabala ka. O sige, guba. Wa ka ba na ma-enjoy sa pagiging mo? Nahadlok ko. Tungod ini atong gibuhat. Arian, ay kabala ka. Kaya, di ta matagat nalikdoan ba? Di sa ibahita mo. Pero daghan pa kong mga pangandis akong kinabuhi. Asay kabala ka. Nahadlok ko kung sa isang puta na ning atong gibuhat, Charwin. Nahadlok ko. Di na kaangay ka magandoy pa. O mahibawan ni sa akong mga ginikanan. Mahadlok yung ko ini kung masahin si Papa ini. Sige na, hilom na. Ay di kabala ka. Basta, di ara ko. Kung sa may mahitabo, paano maganti ka, oy? Nahigog ba ko ni mo? Ug di, tiki pasagda. Basta ba ya, ha? Ayaw ko pasagdi. Gihatag na kong galingan ni mo tungod kay. Gimahal ta ka, Charwin. Bisan og supak sa akong kababuton, pero pagka matuod kini nga, dakong gugma. Diha kanimo. Salamat ko mauna. Igol man ako. Karon gani nga doon na nahitabo na to. Makasiguro na gid ko nga ikaw ako na yun. Uwa na ilaing nga lalaki pa nga makailog. Ganhin ako. Sige na. Basta ha. O di na ito magawas. Ayaw kong pasagdi ha, Charwin. Di talaga pasagda. Lahat lukit ba ako? O di na ito magawas. Kay solito na ito di panahon. Kitag sarani. Ayan. Gano'n ka ba? Gano'n nga, muna ka nagluya. Pa... Nabantayan ako nga, duhan na kaanlaw nga galuya ka. Sabay, nahita mo ni mo. Saklabat kayo akong upa. Uy. Sakit kayo akong upa ay... Muna ko ikabuhi pa. Mao ba? Sige.
Wa na kay tambal. Di ay kwarta o pagpalit ganito. Kaya basi nagtukar na ba na yung migraine? Wala na hinoon pa. Sige, pagpalit talaga to. Mura man ko pag malipong pa. Ay. Mao na gid na. Nitukar na po na imong sakit. Sige. Pagpalit ganito og tambal ni mo. Di ay 100 . Sige pa, muatan ako pa magdali ko kay di na ko makaya. Ginoo ko. Positive. Bot pa sabot ini nga. Mabdos ko. Niya. Nahatlok na gid ko ini. Unsa kay dangatan ako ini kung masayod si Papa ini kung trabaho karon nga. Nagbinuang day ko sa pag-eskwela. Dili mahimo. Tawagan ako si Jarwin. Kinahanglan masayod siya sa ako ang problema karon. Dayalan ako ang iyong number. Jarwin, tubagan na. Tubagan na ito. Hello? Hello, Jarwin. Oh. Aryan, nga no? Jarwin. Unsa ba? Nganong naghila ka man? Jarwin, rito hunta ka. Mabdas ko. Unsa? Jarwin, niya na. Nahadlokit ko niya akong ibuhat karon. Niresulta ng ato ang ipang buhat, Jarwin. Og nahadlok ko kung si may tabo na ko ini. Aryan, ayaw kay paapektuan na. Sige lang. Pero nahadlok Ayaw ako kay ni kabalaga. Papa. Sige. Muanha ko. Muanha ko sa inyo panimayog. Ayaw sa isulti sa mga ginikanan. Kay basin niya kulatahon ka. Maunik hadlokan ako, Jarwin. Nakaibawagit ba kang isok si Papa. Wala gikadlukan. Mao nga. Palihog lang. Tubagain taon ng imong gihimo nga ninako, Jarwin. Oh, sige. Magpaabot ba ako nimo? Sige. Og dili sana ako ni isulti kang papa o kang mama, ha? Oh, sige. Ugma sa gabi imo anak ko. Kay di apa ko sa area ron. No, ni apa ko sa ako higala. Og mo travel pag pila ka oras mo daga ugma na lang ko sa gabi imo anak. Basta, Og kitang duha ang musulti sa imo mga ginikanan mo. Oh, sige, Jarwin. Og mga adlaw, ha? Og mga sa gabi, paabuton ta ka. Sige. Bye na. Bye, Jarwin. Alas 9 na lang. Wala pa kasi Jarwin mo abot. Nahadlok na ko ni Papa. Di mali kong mamatik na ni Papa nga. Naglain ako ang ipamati sa lawas. Jarwin, nasa karaman. Ingon ka mo ni kakaroon pero alas 9 na, wa pa kapag ihapon. Jarwin. Aryan? Doon sa ka ba? Naghila ka? Pa, ganina ka na ba diha? Karon pa. Nga naman, unsa may nahitabo nimo? Mura kag naghilak. Pa, wala man pa. Sakit lang akong upa. Kung di na ako makayang kasakit. Mura doon na kay gipaabot. Sige kag lantaw sa gawas, unsa man? Doon na kay gipaabot. Pa, wala pa, uy. Gilaay lang ko pa. Maong niyaanan ko din nagpahangin sa gawas pa. Sige. Ayaw na lang ko pa huna-huna. Basta matug na lagi pa kung ano sa gusto na ako pa. Lala, di haplas, naglaban ba kay mong, Opa. haplasin na kimong agtang. Pero mawadag kasakit sa imong, Salamat pa. sige na, matug na ko na. Pa. Og igo di ini, nahita po. Jarwin. Abrihin ko, Jarwin. Asa ka, Jarwin? Abrihin ko. No. Day. Kinsay pagita ni mo? Nung asang tao diri no.
Si Charwin nung nakamatikot ka ba kung asa siya nung? Charwin? Wa may nagpuyo dihang Charwin. Ha? Wa may Charwin gyud nagpuyo diha. Si Alvin to nagpuyo diha. Kato naging mistisuhon nung. Oh. Si Charwin to nung. Oh, katong engineer lagi ka baguhay lang ni lakaw kay nahuman na mangilag kontrata dire. Si Charwin to nung, dili si Alvin. Nay, dili Charwin ang pagana to. Alvin to siya. Mamba. Engineer to siya. Taga Cagayan de Oro to siya. Ang buti pa sabot to nga. Si Alvin ang nga natong tao nga napuyot din nga mao si Charwin. Oy. Kagano ba? Sa may problema? Ha? No. Sa may problema? Daon sa kabanday? Gano man? Ha? Maghakon ka. Gano? Unsa man? Unsa may nahitabo day? Unsa may nahitabo day di mo? Maghakon siya nung. Ingan siya nga siya si Charwin.